Kain mga kaidol. Mga on. Kanina pa daw itong putrik karundol. Adobong pusit o kinilaw na pusit. Lami kinidol. Kinilaw. Adobo dari oh. Sinabaw. Presko pa kayo ni Dol. Bagong kuha. Wah. Oh, sumbaw. Lukan tagbaw Dol. Gutom. Kinilaw. Adobo.
Doon na ito ng kinila, dol. Kulo ka na, di na mahulot. Ayaw lang yung ipahuro sa akong tanan, dol. Kali kaya mahulot. Hulot ng kinila, dol. Urot kinilaw. Bilin. Salamat sa paglantawan ng video, Adol. Ayaw kalimot og follow and share, Dol. Paki-comment sa baba mga kaidol. Kung unsang lugaran ni kabot nga video ni. Daghan kayong salamat. Amping kanunay.